Usa ka pawn shop sa Cagayan de Oro City ang gitulis sa unom ka mga sospek. Mga milyon-milyong kantidad sa alahas natangag. Sayron tang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, walay kahadlok nga gisulod sa mga tulisan ang usa ka pawn shop nga nahimutang dinhi mismo sa sentrong bahin sa syudad. Samtang-samtan ang usa ka trabahante ug gibana-bana nga naa sa 9 million pesos nga kantidad sa mga alahas ang nalimas sa mga sospek. Ani ang report. Kalit nga nabulabog kining dalang JR Borja Street sa Cagayan de Oro City alas 10 sa buntag adlang Miyerkules. Dihang milanog ang buto sa pusil. Gisulod na diay sa mga tulisan ang usa ka pawn shop sa maong lugar. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang duha ka mga motorsiklo nga nakaparada at tubangan mismo sa pawn shop nga mao'y getaway vehicle sa mga sospek. Samtang sa laing video sab, makita ang pagsulod sa mga sospek sa pawn shop. Bit-bit ang usa ka long firearm ug mga pistola. Atong i-presume nga kani sila nag-casing sa ilang target. So ilang gihulatan unsang oras. So before ani ilan na ning gi-istudyohan kung unsang oras mga abri, unsang oras mag-close o kung unsa kadaghan ang ilang mga display. So unfortunately ang ubang guard sa adjoining establishments wala maka-responde diretso. Tapos mas powerful ang firearm sa pikas. Gipusil kuno sa duha ka mga sospek ang kandado sa pultahan sa maong pawn shop aron makasulod nga may resulta sa pagkaigo sa tiyan nga bahin sa usa ka trabahante. Wala sab kuno security guard ang maong establishmento. Busa dali kining nasudlan sa mga tulisan. Nagsuot lang kuno og mask ang unom ka mga sospek. Bunit ma'am, kada bitong panggamit sa kwan bitaw. Nang sa helmet bitaw. Nalin mas dala na sa kwan ba nana. Talo dayon. Naman ni aksunog singgit dia sa atbang oh. Hoy. Gi ana ang armalite diaw. Nagwara-wara. Yapil pagay dreo ni tago ko kay. Sig mamusil ba. Dinhi sa mismong atubangan sa pawn shop mihunong ang duha ka mga motorsiklo nga gisakyan sa unom ka mga sospetsado. Gani sumala sa mga nakakita, bit-bit ang high-powered firearms nga gigamit sa mga sospek sa paglimas sa maong pawn shop. Sumala sab sa kapulisan nga paspas ang nahimong pagpanulis, gani 3 ka minuto lang dayon misibat paingon sa westing bahin sa syudad. Nakuha sa crime scene ang 5 ka mga basiyo sa 9mm ug 45 caliber pistol nga mao'y gigamit sa mga sospek. Samtang gibana-bana ang anaa sa dulan 9 million pesos nga kantidad sa mga alahas ang nasabat sa mga tulisan. Yes, Sara, sa karon aduna nay lead nga ginasundan ang kapulisan ug nagpadayon ang ilang hot pursuit operation aron sa hinanaling pagkasikop sa unom ka mga sospek. Sara? Okay, dagang salamat James Paulo Yap.